Romans chapter 7, verses 14 to 25. Nanata? Akong basahon. Nasayod kita nga ang balaod sa espirituhanon, ang balaod espirituhanon, apan unod nun ako nga gibaligya, ingon nga ulipon sa sala. Wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinoon, gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Busa, kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpaila kini, nga uyon ako, nga matarong ang balaod. Busa dili ako mao ang nagbuhat niini, kundili ang sala nga ania kanako. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Dili ako makahimo sa pagbuhat sa maayo, nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat niini, kundili ang sala nga ni akanako. Busa, nasayran ko kining usa ka butang, usa ka balaod. Sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo, daang dautan, hinuon ang akong mabuhat. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan ania usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyunan sa akong hunahuna, og kini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayud, kinsabay muluwas kanako gikan niining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mao kini ang akong kahimtang, gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong hunahuna lamang, apan ang akong lawas nung kinaiya nag-alagad sa balaod sa sala. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, nindot kayo ang imong mensahe nga giandam karon. Busa magpasalamat kami o Dios nga ang kada usa makadawat ni ining talagsaon nga gasa Ginoo. Nga mao ang langitnon nga kaalam o Dios diin sa among pagkinabuhi amahan. Diha o Ginoo makaplagan ang among kinabuhing nahaom sa imong mga pagtudlo. I pray o God nga ang tanang kasing-kasing og hunahuna Lord, mahimo gyud nga kabuhian ni ining maong mga liso o mga mensahe nga imong gihatag, mabuhi gyud ni. Salamat kayo sa tanan nga nia amahan o sa mga wala maabot dinhi Ginoo pinaagi sa social media, pareho gihapon ang imong pagtandog sa kilang mga kinabuhi. Salamat sa tanan, ikaw ang Dios manudlo, kay kun wala ka, wala ako ug wala kami mahimo Ginoo. Amo ning madawat karong gabi na pinaagi sa pangalan lamang ni Ginoong Hesukristo ang among Ginoo ug among mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Mayong gabi ang uluhan sa atong pagtuon karon ingon diha, ang imong buhat maoy musulti. Sige, ikaw kuno. Ang imong buhat maoy musulti. Na? Usahay mga igsoon, kay kita mismo sa atong kaugalingon wala na ta nakahibaw, hain ako, naunsa nako. Pero ang atong mga buhat, mga pagkinabuhi o kinaiya, mauna na nagsulti kung hain na tadapita. So ang atong mga buhat mao'y nagsulti. Si Paul, kinabrightan kayo nga scholar, mga igsoon. Kanang mayong tag-scholar, kanang na ay grabe gyud kaayo nga kaalam nga nahuptan. Ngano man ni, because si Paul usa siya ka parisiyo sa tanang parisiyo. No? Ingon siya siyang mga pulong sa iyang mga suwat nga Pharisees, no? Pharisee of Pharisees. Sa ato pa, grabe gyud siya kahibalo mahitungod sa balaod. Niduble pagyod ang maong kahibalo sa diha nga nasabtan niya og ayo ang kaluwasan diha kang Kristo og naangkon niya ang kaalam pinaagi sa balaang espiritu. Munang grabe kayo si Paul. Si Paul lang naman ang grabing tawo. Manang kita nga Kristohanon, ay pag nakasala ta, ayaw ta ka yung wanay paglaom na luyam, ayaw nga naman. Kini gani si Paul, oh.
Dili na maihap ang mga Kristohanon nga iyahang gipasunog, gipapriso, gani si Stephen, siya ni desisyon nga ipapatay to. Usa to sa mga disipulo, usa to sa mga tinun-an nga nakabig sa diha sa Ginoo mga igsoon nga nahimong kasaligan sa mga buluhaton. Kini si Stephen. Dili ni katong Monticelio. So layo kayo ni si Pablo sa Diyos. Layo kayo siya sa kabubuton sa Diyos. Pero akala niya, nagsunod siya sa kabubuton sa Ginoo. Dari nako tanaw. Ang John chapter 16 nag-ingon. Niingon si Lord ngadto sa iyahang mga tinun-an og sa mga nagtuo niya. Niingon siya nga, lutuson unya kamo. Ang uban kaninyo pamatyon ug ang nagbuhat niini nagtuo sila nga nagbuhat sila sa kabubuton sa Amahan. Di ba mo nagiingon sa John chapter 16? Munang si Apostol Pablo sa diyang gidesisyonan niyang ipapatay si Stephen, sa diyang gilutos niya og ayo ang katawan sa Dios, gipangsunog tong uban, gipangpapriso tong uban, gibira niya balik ngadto syudad, nagtuo siyang nagbuhat siya sa kabubuton sa Ginoo. Naglakaw siya padong sa Damasco. Na-encounter niya ang Ginoo og nausab iyang kinabuhi. Niingon siya dito sa Pilipos nga ang akong nahuptan kaniadto basura sa akong kung itandi sa akong nahuptan karon. Di ba basura na to? Parihan ni katong Matthew chapter 13 nga pagkakita niya mahalon kaayo nga kang bahandi gi basura, gi pakawalay bili, gihurot niya dispatsar, gibaligya niya ang tanan para maangkon niya to. Mausab ni ang naangkon ni Apostol Pablo o gusto ni Apostol Paul nga masabtan na to pag-ayo unsa gyud kanindot mga igsoon nga naa na tay Kristos kinabuhi. Daghan kayong mga pagtudlo og mga pagwali aning mahitungod aning kanang si tawag ana duha ka kinaiya sa tawo. Dagan kay kog na paminawan ani, mismo ako nagbasa ani, sige na kong gibalik-balik unya gipamalandungan og ayo. Now, nasabtan ako ni ayo tungod kay si Apostol Pablo manggod ga-explain siya pag-ayo nga kung Kristohanon ta, nabuhi ta, namatarong ta og naluwas ta, pinaagis pagtuo sa Ginoong Hesukristo gadiin na angko na to ang iyang balaang espiritu. Then gi-explain niya og ayo nga dili tanang panahon espirituhanon ta. Kana bang naas imong tapad tanang adlaw balaan ra na kanunay? Lingi ako na sa imong tapad. Di ka na masuko? Paminaw nimo di na gyud na makasala? So gi-explain na ni Paul. Ningo ang kinatibuk-an yung gihisgutan dinhi ni Apostol Pablo is espirituhanon siya nga gipahari niya ang pagkatawhanon. Hello? Napa mo? Sa gikaingon ko na sa sulod sa tong kasing-kasing pwede man tang naay leon og karnerong gibuhi. Unsa man to? Espirituhanon og pagkatawhanon. Kung katong tawhanon, katong leon imong kanunay paharion, maluya tong karnero. Pero kung ang karnero mo imong pakanon kanunay, ang espirituhanon mo imong i-feed kanunay sa imong kinabuhi. Katong leon, katong sala, katong garbo, katong buhat sa kaaway nga si mo magkaluya to. Bisag blag dito sungagon sa leon o sa karnero, mamatay ra to nga leon. So ako ning gibasa og ayo hangtod na abot ko sa chapter 8, didto na ko nasabtan nga ang nahitabo di ay mauni. Niingon siyang di ko gustong mubuhat, pero mauhinoy akong nabuhat. Ngano man, sa panahon mga igsuon, sa matag adlaw, sa matag oras, or samtang nagmatakagwa kay gibuhat or nagbuhat baka, naa sa sulod nimo kining duha, ang pagkatawhanon o ang pagka-espirituhanon. Inig-encounter nimo, inig-kahibalag nimo, inig-katagbo nimo, o sitwasyon nga bisag unsa nga kahimtanga, bisag unsang sitwasyon na naani mo ang katungod, ang desisyon, ang pagpili kung kinsay imong paharion anang tungura. Ang espirituhanon ba o
or ang pagkatawhanon. Kay gi-explain niya dire nga bisan tuod Kristohano na siya, nakailan na siya sa Dios, pero nakabuhat gyapon siya sa mga butang nga wala kahimot sa Dios, kay ang naghari niya dili wala niya gisunod, wala niya gipahari ang espirituhanon kundi ang pagkatawhanon, og mauni ang nahitabo nimo og nako. Kitang tanan mauni nahitabo. Gi-explain pag ayo diri, gusto na kong buhaton, wala ko nabuhat. Ang di na ko gustong buhaton, maunoy ako nabuhat. Nakasuway ba taan Ayo, nakarelate tanan? Kanang di nimo buhaton, mo no inabuhat, ang imong gustong buhaton, di na niyo mo mabuhat. Nganuman, nagdepende mangguna kung kinsay imong gipahari. Munang gi-explain og ayo ni Paul. Ningon siya nga, grabe gyud kaayo ni. Iya pa tong giingon dito nga, pag nakabuhat kog dautan, dili na ako ko dili ang sala nga naa nako. Okay, di ba? So unsay gipasabot ana? Kadto nga sala, mutoy mo bira sa imong lawas or mo bira kanimo ngadto sa sala, pero naa nimo kung di ka mosunod niya kay ang imong sundon ang espirituhanon, di ba? Tama? Dili na ta mag-mention og mga sala kay balik-balik na no. Galasya nabuhong na ta ang Galasya. Nakailan na tag unsa ang sala. Ang ato na lang nga sa matag adlaw samtang buhi pa ta, tinguhaon di ay nato kanunay nga ang balaang espiritu mao'y moghari sa to, mo'y atong paharion, mo'y atong sundon, ug dili ang pagkatawhanon kay bisan pa og pari ka, bisyap or obispo ka, bisyap o obispo maora na. Bisan pag pastor ka or unsa imong posisyon sa church, ikaw gihapon mao'y magdesisyon kung kinsay imong paharion karong adlaw. Karong adlaw gipahari nimo ang balang espiritu, nagbasa ka, namalandong pulong sa Dios, nagampo ka. Pagkaugma gipahari na pud nimo imong pagkatawhanon ang kabalaka, ang kahadlok, ang garbo. Pagkasunod ugma nakahinulsol na po ka, gipahari na po nimo ang balang espiritu, lami na po kayo imong gana na po ka, dasing na po ka. Pagkaugma mo ning gi-explain diya ayo nga ang dili nako ang ngayang buhaton, mao hinuoy akong nabuhat. Unsa gani rason? Tungod kay ang tawo dili kanunay espirituhanon. Munang gusto ni Lord paninguhaon nato nga sa matag adlaw sa tong kanabuhi mahimot ang espirituhanon kay kun dili siguro gyud ang makasala ta. Nganuman, duha ra man ang muhari. Katong sala or ang balang espiritu. So, muingon ang sala, dali nga ri. Manong mosunod mo kuno imong di man ikaw akong hari, di ba? Ayo. So pag ingon ang balang espiritu mo ni buhata, kani akong buhaton. Pero remember nga ang imong lawas, ang hari ani ang sala. Munang gi-explain una niya before siya niabot sa chapter 7, niingon siya sa chapter 6, mahitungod sa sala, patay na ta. Kay kung buhi pa ning atong lawas sa sala, musunod yun sa sala. Nasabta na to? Gi-explain una niya nga mahitungod sa sala, patay na ta, aron nga di na ta mosulod niya. Kay kini mo kung sala, mga igsoon mo ni naghari sukad pa sa sinugdan sa kinabuhi sa tawo. And then sa diyang niambot ang King of Kings, nga mao nga atong Ginoo atong gidawat, naangko nato ang iyang balaang espiritu, og nahimo nga naa nata karoy pilian. Unsay atong sundon? Ang balaang espiritu ba or kaning sala nga mo'y naghari nato kaniadto? So naay panambagon nga ang Kristohanon mga igsoon kaning gi-explain sa chapter 8, nga makalikay siya sa pagbuhat sa dautan kung ang iyang sundon ang hari. Dili na ang sala, patay naman siya ato, kaninang hari nga naghatag sa iyang kinabuhi. Di ba? Nakuha na to? Now, ato ning himay-himayon mga igsoon tungod kay, dili lang ikaw, pati ko, hagbong pud ko ani, kon karon nagtudlo ko ani, unya pagkaugma, wala na ko ni pamalandungi. Kay pwede man na sa sunod oras, nahimo na dayon kang tawhanon. Pag uli, na flat ang motor. Namalikas pag yun. Upatiil ning motora. Ano sa mga upatiil? Animal. Nakapalmalikas na dayon. Upatiil kang motora ka. So, matawhanon dayon. So, ato na ni karong himay-himayon, unsaon gyud nato ni, nga mabuntog nato ning atong pagkatawhanon. Unang-una, siguro agyod, nga ang muhari nato dili na ning sala kun dili ang Ginoo. Sa sulod nato.
Kay pagka naa tay Ginoo niya ang sala gyapon atong paharion, mao man ang moingon nata, nakabuhat ko sa di unta ang ngayon akong buhaton. Di ba tama? Okay. Sige. So ningon diha pagsulti, atong basahon ni nasayon kitang ang balaod espirituhanon. Apan unod-nun ako nagibaligya ingon nga ulipon sa sala. Unsa may ideya ani? Mga Hudyo mangod siyak, kini mga Hudyo kamao mong gining mo explain, mo pasabot kabahin aning ulipon nga gibaligya, no? So ang at kita mga igsoon kining unod-nun, mayon kay tag unod-nun, ulipon na gyud ni sa sala. Kining atong lawas ulipon gyud siya sa sala. Mauna nga ang masunod dili ning lawas. Ang espiritu gyud ang naa sa sulod maoy sundon. Kay kini siya giulipon man ni sa sala. That is why mamatay na ni siya dito sa sala, di na ni siya mubuhat kay patay naman siya sa sala. Then kini nga lawas musunod na ni siya sa balang espiritu nga mo'y naghari nimo. Di na ka makaingon nga nabuhat nako ang wala nako buhat, ang dili nako ang ngayang buhaton. Ug wala nako nabuhat ang ngayang buhaton. Di na ka moingon anak nganuman. Usara man ang imong sundon kay usara man ang imong hari. Napata? Di ta parehag cellphone mga igsuon nga dual SIM. Kabantay mo na. Pwede butangag smart, pwede butangan og di kayo smart. Di kanang globe nga na, no? Pwede. Pero sa kinabuhi sa tao usara gyud iyang sundon. Ingon pa ganito, di mo kapaulipon sa lapi o sa Diyos. Tama? Kay usara man gyud ang imong paharion og mao gyud imong sundon. Now, matinga ka, pastor, nga nakasala mo ko atong panahon na, wa mo ko kabantay ato. Antong tay magibira ang imong lawas sa hari kaniadto nga mao ang sala. Then, ang bag-ong hari nga maong Ginoo nga imong gidawat, ayaw. Pero kay nasun ang imong gisugtan nga maoy mo hari atong tayma ang salaman. So mutong nadala ta. Mutong naano ta. Munang warningan ta karon sa mga pulong sa Dios nga niya atong madawat. Amen. So wala ako makasabot sa akong gibuhat. Kunyari naghimog excuse siya, dili. Wala siya naghimo og excuse. Sultian ka nako, paminaw. Bisan pag may kang bag-o na gyud ko, di na gyud ko mubuhat. Makabuhat ra gyud ka kun dili gyud ang Holy Spirit mo hari nimo. Mabuhat ra lagi gihapon nimo. Ngano man, every time nga mo atake ang sala, ikaw may maghuna-huna. Sa man ni, mosunod ko ani or ari ko dire. Ikaw may maghuna-huna ana, ikaw may desisyon ug asa ka mosunod. Napata? Di gyud na pwede og moingong si kuan man gyud. O say mga igsoon, ako sa una sa bago pa ko sa Ginoo. Di pa kayo tubo ba? Nangalagan na God pero di pa kayo tubo. Pag na ako'y kapungtan, magpakasala hinuon ko. Ang pinaka-paborito gyud akong sala kana yung tungit og sigarilyo. Pastor, sala din ang sigarilyo. Sa Bible mga igsoon, ang atong lawas templo manggon mo tong sumok og sa ito nga na katubhan, sugar cane, mga nga na ba? So, dito ko suksok. Nya kay ang akong singot baho manggihapon. Hibaw-an na gyud gihapon. No, nagyud ko grabe jud kay ito. Kana bitong ug naangog kay kapungtan lami nung ibuhat pag puslan man, di ba ingana? Magpaanod ka? Na, mao na siya ang giingon dinhi. Na, wala ko buhata ang buot kong buhaton hinuon, gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Naata? Di ba sa panahon nga naa kas tarong nga kanang relax ra ka nga nagsimba kas Ginoo nga kuan. Pagkain ka nga pali oy, mo nabuhat mo na kuan. Di ba? Murag gadumot ka ato. Pero tanawa inig matawhanon na po ka. Kato na pong imong gidumtan mo. Di ara. Kalami ani. Ay. Munang mamili ko taan kaysa ato ang sundon. Now, ingon sa verse 16, busa, kung gibuhat ko ang dili ko buot kong buhaton, nagpaila kini nga uyon ako, nga matarong ang balakid. Nagtanaw si Apostol Paul sa iyang pagkatawhanon. Ang dili niya gustong buhaton kung tawhanon siya, kining magkinabuhing espirituhanon.
Pero kabisag supak sa iyang pagkatawhanon ng magkinabuhing espirituhanon, iyang gibuhat, ingon siya, buot gipasabot, uyon ko sa balaod. Nga matarong ang balaod. Di ba? Mao na ihang gipasabot diha. And then ingon siya sa verse 17, busa dili ako mao ang nagbuhat niini kun dili ang sala nga ania kanako. Now, kung espirituhanon siya nagdesire siya para diha sa Ginoo, makabuhat siya og sala, ningon siya ang sala nga ni anako mo'y naghimo ani. Sa laktod nga pagkasulti, giingon niya sa iyang kaugalingon, akong gipahari ang sala ug mo'y akong gisunod. Ug dili ang espiritu nga ni anako. Munang siya po'y nagsulat sa taga-Efeso, ningon siya, paharia ang espiritu. Pagpapuno kamo sa espiritu. Ayaw pasubaan ninyo ang espiritu, di ba? Sa unsang paagi nga maghari ang espiritu, ug siya mo'y imong sundon, sa unsang pag-agi nga mapasubo na to ang espiritu, musunod tag paharion na po nato ang sala. Next day magpaharion na po nato ang espiritu. Next day maghari na po ng sala. And sa unsang paaging mapuno tas balang espiritu mga igsoon, kanang kanunay nimong gitinguha ang mga butang nga iya sa Dios. Amen. Nasabtan nato na mga igsoon, unya mas mo lawom-lawom pataan ni ron. So, ingon sa verse 18, nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ni ang kanako sa akong pagkatawhanon. Tanawa. Halaka? Di ba na iniduol ni Jesus? Niingon siyang maayo magtutudlo. Gitubag dayon siya sa Ginoo. O saray maayo ang Dios. Nganuman, sa pagkatawhanon nato walay maayo. Bisan si Kristo kay nagpakatawo siya ang tanang sala iyang kuhaon sa imuhang ibutang niya sa iyaha aron mahukman dito sa krus. Munang pagdiingon niya, maayong magtutudlo, nitubag dayon siyang walay laing maayo ang Dios ra. Ingon si Apostol Pablo, sa atong pagkatawhanon, wa tay makit-an nga maayo. Pero kabalo baka kung tawhanon ka, wa go ka kabalong daghang daot diha sulod nimo. In fact, mas dali nimong makit-an ang mga kasaypanan sa uban kaysa sa imong kaugalingon kung tawhanon ka. Amen? Kaya ang taong espirituhanon, kanunay man na magapanamin sa kaugalingon. Now remember, ako din hinagsultig ikaw na minaw, pariho man tang tawo. Pariho tang naay unod, nga harian sa sala. So pag ingon na sa sala, oy unod, buhatan eh. Ang Holy Spirit mo, pahinumdum, di na siya mo'y hari nimo. Chapter 6, patay na ka sa sala, unoda ka. So di na ka musunod sa hari kay patay na ka. Chapter 8, musunod na ka sa Holy Spirit, sa balang Espiritu, kay buhi na ka diha sa Ginoo. Pero sa chapter 7, gihisgutan nga naay Ginoo, pero nagsunod sa pagkatawhanon. Nakita na to, nasabta na to? Balikon ako. Chapter 6, sa Romans, ningon diha, may tungod sa sala, patay ka na. Patay na, imong lawas, patay na sa sala. So di na mosunod. Buhi pala kita. Kay basin og nanay gadagkot diha pod nimo. Sa chapter 7, imong basahon og sabton pag-ayo, naan ako'y kinabuhi, ni ana ang balang espiritu. Pero ang pagkatawhanon, nganong masunod pa man ako? Pag-abot sa chapter 8, gipasabot nag-ayo. Nga niingon, ang musunod sa pagkatawhanon mamatay, ang musunod sa espiritu mabuhi. Busa, naay conclusion? Diyan ko na, imong tanawon di ay ang unang gisgutan, ang katapusang gisgutan, ug masabtan nimo ni nganong gahisgot man ni dinhi nga ang wa buhata mo inabuhat, ang di ganang buhaton mo inabuhat, ang ngayang buhaton wa buhata. Nakuha na to? Nasabtan na to ni? Namo ningon diha, padayonon to ni ato lang for the sake sa ato nga time mga igsoon. Niingon siya sa verse 22. Sa verse 22 ta diretso. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Parihanig si David. Ingon siya sa Psalms 119 verse 11. Gitaguan ako, gihipos na ako, giampingan ako ang imong mga pulong sulod sa akong kasing-kasing aron di ko makasala. Now, si Paul ningon sa gikahimutan ako. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios
sulod sa akong kasing-kasing. So maunang mag-desire ka nga mao jud ni akong buhaton kay gikahimutan man nimo to, nga sugo, nga pulong. Pero tanawa, pag abot sa time, ngano nabuhat man ako tong sala, nga di man tumaoy na sa akong kasing-kasing, nga gigugman ako, giampingan ako, mauuntay akong buhaton. It's because kadto nga time nagkulang tagpugong sa kaugalingon ug ang atong nasunod ang tawag sa sala. Sumurag nabuhi na pugka diha nga patay na ka sa unang hari ug buhi na ka sa bag-ong hari. Unsa ganitong unang hari? Ang sala. So patay na ka dito according to chapter 6. And then sa chapter 8 buhi na ta sa asa? Sa bag-ong hari nga mao ang espirituhanon. Kay tawahanon ra man nig espirituhanon gisgutan sala or ang bala ang espiritu. Mao man nig gisgutan dire. So ningon diha pagsulti sa verse 23, apan ania usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyunan sa akong hunauna og kini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Tanawa. Ingon siyang naay duha ka balaod, kumuyong kay kag duha ka balaod, duha ka sugo nga nian ako. Unsa man to? Spiritual og ang tawag sa sala. Kay duha man ni kahari. So munang ningon siyang naa na puy laing balaod nga niya sa sulod nako. Unsa iyang gisgutan? Ang balaod sa sala. Kay ang balaod sa sala mao man ni buhatan ni aron ka malipay. Nya kay ang balaod sa espiritu ayaw na. Bisag nag-antos tuod ka karon, sagdi lang sa unahan ani kalipay ngoy katapusan, di ba? So nagli asa gisundon ani? So mauna nga giipasabot niya pag-ayo nga ang maong sala mao gayud kini ang nag-ulipon sa iyang unod. Nga munang mutawag nga mo ni buhata. Pero kay kung tinuod kang sumusunod nas Ginoo, espirituhano naman ka ug di na katawhanon. In other words, di na ka flesh, spirit na. Okay? Karon kay nagpuyo pamanta sa lawas. Dinhi ang problema. Mayra untag pagdawat na tos Ginoo gikuhaan na taglawas. Asa man ta ibutang sa saging? Wa man. Nia pamantas lawas. Mauni nga ang lawas matag adlaw patyo na to sa unsang paagi ayaw siya pakana kay ang espiritu mo'y pakanon. Unsay buot gipasabot anang ayaw pakana? Ayaw siya pakana og sala. Dili bahaw, sala. Nya ang imong espiritu matag adlaw basa kas pulong sa Dios. Amen. Ang gipamalandungan mga igsuon nakoy biographical study sa kinabuhi ni King Saul karon nga week. Ang kasugod ko Monday. Nakit-an ka kaniyang buntang niingon ko sila, grabe gyud ni si Saul. Kinagrabihan gyud. Nakit-an nako, naobserbahan nako sa kinabuhi ni Saul mga igsuon. Kanang dili siya mamati sa opinion sa uban. Munay number 1 yang problema. In fact, dunay mga musulong siya gira nga di man hits Ginoo. Unya di gyud siya mamina, badlongon, tudluan, di gyud siya. Grabe gyud ni si Saul. Og nay mga panahon nga ingana pug mga igsuon. Muna nakaingon ko nga Lord, di gyud ni magsilbi ning kinabuhi nga kanang murag maghuna-huna gyud kang ang tanan nimong himuon, ang tanan nimong buhaton, insakto na tanan. Maglisod gyud ta ana mga igsoon. So, padayunon nato ni ningon diha adto ta sa verse 24 ningon siya, pagkaalamon ko gayud. Wa na. Gisulti na nito. Pagkaalaot ko gayud. So, nagtan-aw siya sa kinatibuk-an nga iyang pagkatawhanon og niingon siyang wa gyud maayo nga makita sa kung pagkatawhanon. Sunod niyang giingon, ingon siya pagkaalaot ko gayod. Kasabot ba taan ang word nga pagkaalaot ko gayod? Kawawang kawawa ako, wala ako, wa gyud ko'y mahimo. Di ba niingon siya?
Muna isunod yung gisulti, pagkaalaot ko gayod. Then ningon siya, kinsa ba'y makaluwas kanako gikan niining lawas nga nagduot kanako ngadtos kamatayon. Di ana. Nagpangita na siya. Ningon naman siyang ang hari aning lawasa mao ang sala. And then sa akong pagkatawanan, wagi makitaan nga maayo. And then sunod ingon na siya nga, kinsa may makaluwas. Pagkaalaot ko gayod. So nahibaw na siya sa iyang kahimtang, sa iyang pagkatawhanon. Nga wag yun nindot nga naa niya, sunod, alaot yun kay siya, and then diha na nagsugod nga kinsa may makaluwas kanako. Sultian kanako, di gyud katabang si pastor sa imuha. Di gyud ko kaluwas sa imuha. Wag yo'y tawong makaluwas nimo. Kay ngano man, nangita kag taong muluwas nimo, pero kay siya sa iyang kaugalingon wa man po'y maayo nga naa niya. So walay lain mo na tipo pagkaalaot ko gayod kinsa na may makaluwas nako ani. Unsay sumpay na good news sa sumpay mga igsoon. Ingon siya. No? Sa verse 25, salamat sa Dios. Na itubag, salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kabalo ka, bisag unsaon gyud nimong paningkamot makaikyas ka sa sala, dili lagi ka katakas. Need kag Ginoo. Si Paul na mismo nagsulti, ang dili na ko ganang buhaton, nabuhat nako. Ang gusto na kong buhaton, wa na ko nabuhat. Ngano man tawhanon ko. Usay rason nga tawhanon ko. Usay rason nga tawhanon ko. Kay walay maayo nga niya sa akong pagkatawhanon. Sunod, alaot gid ko. And he said, kinsa na may muluwas nako. Ingon dayon siya, salamat sa Dios na as Jesus Christ. Pwede ba natong palakpakan ang Ginoo mga igsoon? Na? Kung wala gyud ang Ginoong Hesukristo kaning nagwali diri, way ni hinungdan, ikaw nga namina, wa gyud tay mahimo. Bisan pag nay makabuhat diri sa lang, kitang tanan mo taniso unsa mo kababag ko kanini putlan kag dunggan mo ron, di gyud na mabago. Because ikaw nga naghukom niya, way maayo diha nimo. Siya nga imong gihukman, way maayo diha niya. Kay usarang maayo ang Ginoo. Munang ningon siya, salamat sa Dios. Pinaagi kang Hesukristo. Sa ato pa, ang ato kita, salute na ta, yes sir na ta, sa sala. Og maglisod pa ta, og yes sir, sa bag-ong hari, nga mao si Kristo. Pero ang gisulti dinhi, nga mabuhat gihapon nato ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, pinaagi ra gyud pod kang Kristo. Mo bitaw sa tanang panahon, Lord, tabangi ko ani, Lord, tabangi ko ani. Lord, tabangi gyud ko ani. Amen. Wa gyud tay mahimo mga igsuon kung wala gyud ang Ginoo tong kinabuhi. So karon nasabtan nag-ayo nga okay. Sa akong pagkatawhanon way maayo nako. Bisan pag perfect na nako ang Bible na memorize ug ako na ning gikinabuhi wa gyud maayo diri nako. Di ba? And then alaot kayo ko kinsay muluwas nako si Kristo. Thank you Lord. Didto na nagsugod nga gisaysay ni Paul ang pagkinabuhi nga makita na sa atong buhat. Di ba ang atong uluhan nag-ingon? Ang atong mga buhat maoy mosulti. Kay mismo ikaw di ka kasultig na unsa man ko oy. Bisan si Paul galibog siya. Sama ni oy, di ako gusto buhaton mo na buhat. So ang aton ang mga buhat mao nay mosulti. And then kanang maong buhat mailhan na diha kung kinsa nay atong gisunod ingon nga hari sa sulod nato. Ato tas chapter 8. Ningon dire, tungod niini, basahon sa nato ang verse 25, salamat sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Busa mao kini ang akong kahimtang, gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong una-una lamang. Di ba? Dughanan natang nahibaw-an, pero kutubras nahibaw-an. Sa akong una-una lamang, apan ang akong lawas nung kinaiya nag-alagad sa balaod sa sala.
So di mo nang ningon siya. Na ako'y kamatuuran, nahibaw na ko nga dili ni, nahibaw na kong maunog yun ni, pero ang ako lawas nag-alagad sa sala. Gi-continue niya pasabot pag-ayo, humanata diha nga nahibaw na ta nganong ingana ang problema. So atong padayonon, ingon siya sa 8 verse 1. Tungod niini karon, dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Pastor, nahiusa ba kong ni Kristo Jesus? Pastor, makasasala pa man gyapon ko, makasala ra man gyapon ko. Lagi, ug di na ta makasala, waon na tas Ginoo. Katong mga di na makasala, wa na kinahanglan Ginoo. Kung di na mo kasala, ayaw na mo anhi simbahan. Ayaw na mo basag Bible, ayaw na mo ampo, ayaw, di na mo makasala. Tanang adlaw ni aning sala. Kay ni agyud ta ani nagpuyo. Muna ningon si Paul, apan salamat sa Dios pinaagi kang Kristo. Then, ang conclusion unsa? Dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo. Pastor, nakabuhat mo kong sala. Dili lagi ang sala ngay mo nabuhat mo, nakit-an sa amahan kay ngayang nakit-an si Kristo. Maubita na kung imong tan-awon ang illustration ani mga igsuon, naa ka nga makasasala, nakita ka sa Dios ug hukman kaniya. Pag moingon na ganing nahiusa kang Kristo, na diha ang amahan, naa ka dinhi, gaatubang sa amahan, si Kristo maoy ni barog, naa nakas likod, nahiusa na mong duha. So ang nakita sa Dios, dili na ang imong makasasala, kundi ang pagkamatarong ni Kristo. Maunay, gipasabot niya, nga dili na hukman kadtong nahiusa kang Kristo. Og niya pay lain. Nahiusa naman siya, di naman siya hukman, pastor, di na ba siya makasala? Makasala gyapon siya. Pero ang Kristo nga nahiusa niya, maoy motudlo kaniya. And by the way, mga igsoon, pastor, ay namay atong mga huna-huna, mga igsoon nga, kung Kristohano na ang tawo, dapat automatic gina siyang wa na gyud siya mahimo nga. Dili ingon ana. Dili ka kadaog sa weakness. Pisan kita sa atong kaugalingon. Di gyud ka kadaog. Need ta og Ginoo sa paglabang sa pagdaog ni ana. Tan-awa. Sa verse 2, kay ang balaod sa espiritu naghatag og kinabuhi diha sa pagpakighiusa kang Kristo nga nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Tuara. Mo toy gipasabot niya nga ang solusyon na gyud hingpit nga makighiusa diha kang Kristo. Kay mo man to'y nagluwas na to, gikas balaod sa sala. And then, niingon pagyud siya, padayonon na to ni, ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao. Paminawag ayon eh. Kay, kanang, si Paul, manggod doctrinal kayo ni ihang pagtudlo ani. Kabahin sa kalibog sa tao, luwas ba ko or dili. That is why paminaw, ayaw nagpaminawan na si Muntapad. Niingon diha, wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Dios. Ang balaod ni unsa? Ayaw nigbuhata, ayaw nigbuhata, ayaw nigbuhata. So ang balaod mura siya container nga puno og tubig, unya pas-anon sa bata nga 2 years old. Madaog niya dili. Allah, wa ko'y kasulti. Ang bata nga 2 years old mo pasan og container ingana kadako puno tubig, madaog niya dili. Dili. So ang balaod nga sugo ayaw nigbuhata, ayaw nigbuhata, ayaw nigbuhata, ayaw nigbuhata. Mabuhat niya kay di siya kadaog. Ikaw ug ako di ka kadaog sa sugo nga ayaw nigbuhata. Madaog ra nimo ni sa diha nga nahiusa ka kang Kristo. Di ba? Giingana niya pag-explain, padayonon sa nato. So, ang balaod sa Espiritu naghatag og kinabuhi diha sa pagpakigiusa kang Kristo. Nagluwas ka nako gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Kay kining sala, muna yung maghari nato, sige na siyang gasugo. Nya kay siya may hari, sunod ta. Ang atong reward niya is kamatayon. Pero ang atong Ginoo, ang hari sa lang hari, ang naghatag sa kinabuhi, ang iyang sugo nato, maghatag na to og pagkamatarong og makaani tag kinabuhing dayon. Magpili gyud ta ani kung kinsay atong sundon. Now karon ngano nga ang atong uluhan nag-ingon diha nga ang atong mga buhat maoy nagsulti tungod kay
Usahay, wala na ka nakahibaw o hain na ka kapita. Nagsunod ka kita. I tell you, pwede manggod na ako hunat kay kung nagwali diri nagtudlo, pero sa sulod di ay nako wala na hunat yan. Pwede sad ikaw nga naa diri hunat kay nagdahig, pero sa sulod himalat yan. Ang punto kini, kanya-kanya tagsusi sa atong tagsatag sa kagalingon, kumusta ko, asa na ko ani nagsunod. Kaya nga naman, sayon ra kaayong anhion ang church. Di na lisod, napay motor, napay wan. Pero, og maghisgot kag mudungong ka sa imong unang gugmas, Ginoo kinalisodan. Awa ni ato mga young people. Tanawa kayo, kinagrabihang manayaw kalibutanon. Pero magsimbas Ginoo gaing ana ra sige raglingi ay. Wa mo kabantay. Pero kalibutanon kinagrabihan na kaayo. So sila, ikaw ug ako magasusi na ta sa atong kagalingon. Wait sa nganong murag nabuhi na mampod ang kalibutanon ug ang akong lawas ni sunod na mampod sa pagkatawanon. Nga nagsugod naman unta nga ang espirituhanon nga naghatag og kinabuhi maoy naghari ug mao na toy akong gisunod. Di ba? No? Nya maglisod na pud tag tudlo ngano man. Kabantay ka mga igsoon inigbadlong nimo musamot hinuon? Kabantay ka na? Mo rebuilde. Hello? Mura badlongon nimo usa ka syatra na pero disgrasya kas ikaduha na. Lungnek naman yung ay gigunitan. Burg ing anang may tabo. Muna nga ampo na lang yung ka, Lord, di gini madaog. Ang balang espiritu gyud mo imo trabaho. Nasultian ka nako mga igsuon lahi gyud si Lord og siya na imo trabaho. Munang blessing in disguise. Ngano man, ang tarong nga tambag pagtudlo og pagdasig, di man kaganahan. So ang sakit, si Lord na mo lambos, siya na mo bunal, siya na mo latos. Diha na, blessing in disguise. Ingana ang mahitabo. Now, padayunan sa nato ni. Ingon diha sa verse 4, gihimo kini sa Dios aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato. Nga nagkinabuhi sa asa, sumala sa espiritu o dili sumala sa tawhanong kinaiya. So mao na ni. Ang nahitabo na, ang Diyos na maoy naghimo. Kay di man nato madaog, siya maoy ni anhi. Siya maoy, iyang gidaog. Mao na nga kita makighiusa na lang diha niya. Amen? Dunay kahoy dito, ganangahoy sila ganiya, perting bugata. Og ipadala to ni Kizeya, di to niya madala. So mayngos Kizeya nako, di, tabangi ko di. Dado na ko tong kahoy. In fact, gagunit ra siya sa akong sinina, ako yung magkakapasaan sa kahoy. Di ba? Tama? Mao na gibuhat sa atong Ginoo. Ang kabugat sa kasuguan, imagine na, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, and all the scriptures, kinabugatan, di na nato madaog. Maunang siyay na naog. Maunang, dili sa buhat yun kita mamatarong. Atong gikanta. Kay wa mangyoy maluwas, pinaagis buhat kung wa pa ni anhi siya. So makighiusa ta niya. Amen? So, napalain, ingon siya sa verse 5, kay kadtong nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon, ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espirituhanon, naghuna-huna kanunay sa espirituhanon. Pasar ba ni? Unsa guni? Unsa guni kinabuhi? Makunsa ba ni? Kinanindutan. Kaya nga naman, ningon siya, ang pag-una kanunay sa mga butang espirituhanon, musangpot sa kamatayon. Tanawan eh. Dati ka nahigugma kas Ginoo, musimbag kas Ginoo. Pero hindi ka guna-una sa problema nimo, maluya ang imong kadasig. Musangpot sa kamatayon ng imong gugmas Ginoo, mamatay ang imong kadasig, mamatay ang imong pagalagad, mamatay ang imong kalipay, mamatay ang imong prayer life.
mamatay usab ang imong kadasig nga magsusig magpalig-on sa pulong sa Dios. Amen? Kinagrabihan. Verse 6, ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon mosangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon mosangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Ang tanan nangandoy kinabuhi ug kalinaw. Amen? Pero ang huna-huna tawhanon. Di kaguliyang atong dangatan, di ba? Muna giingon, ang akong gibuhat, di mao'y akong gipangandoy. Ang akong gipangandoy, wa nako nabuhat. Di ba? So, napailain, sa verse 7, busa kaaway sa Dios ang tawo nga kanunay maghuna-huna sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios o dili gayud siya makatuman niini. Ang pagkatawhanon nato di gyud makatuman bisag unsaon. Pwedeng mutuman karon unya ugma sunod adlaw wa na. So di gyud siya katuman. Mauna makatuman lang siya kun mahimo siyang espirituhanon. Sa unsang paaging mahimo tang espirituhanon kinira. Nganong niingon siyang paharia? Sa laing version niingon siya, maoy sunda. Sa lain pag yun niingon, maoy himuang labaw nimo. Kanang sundalo mga igsuon, tanan gyud sila salot inig-agis general. So maoy ilang gipahari, maoy ilang gisunod, maoy ilahang gihimong labaw. So niingon dinhi, naatay himuong labaw, himuong hari or moy atong sundon, magpili ta ni espirituhanon or pagkatawhanon. Verse 8, ang tawo nga nagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Namura ba gini atong pangandoy mga igsoong malipay, taon ng Ginoo. Kay kabalo kag ang Ginoo mo'y malipay mga igsoon, dasigay ta, lipay po ta, ligon po ta. Nga naman, the joy of the Lord is our strength. Pero kanang tawo mo'y atong paninguhaong lipayon, madisappoint ra gyud gihapon kay nigabot sa panahon. Napa mo, naminaw talaga. Ako rabang kuanron kay diar ko sa ubos. No? And then, ingon diha sa verse 9, apan wala na kamo nagkinabuhi, nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man o galing nga ang Espiritu sa Diyos, anaa sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Nakadungog pa ta? Naminaw pa ta? Lingian ang tapat na ba na Espiritu ni Kristo? Espiritu pa ba na sa Ginoo? Ingon siya, kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Siguroon nato ni. Kadtong yuta nga walay titulo ni Roger, dili iya ni Roger. Okay, nakasinabot ta? Kanang bangko nga wala nakapangalan ni Bernard, dili naka Bernard. So sa ato pa, dinhi sa atong kinabuhi mga igsuon, di man ingog kuyog-kuyog tagsimba. Hello. Shh. O simba mas mama, simba pugo. Ilis. Ha. Di ni kuyog-kuyogay. Inig atubang nato dito sa Ginoo, di ka mayong pastor, dali, pastor, ikaw may pasabot ni Lord, kaya di ko siya kasabot. Pasabta siya, pastor, gano'n nakasala. Iyahay tag pangatubang. But ato ning ibutang sa tunguna-una, kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili gyud iya ni Kristo. Amen? Dili gyud iya ni Kristo. Mauna nga, mo bitaw, kadaghanan ninyong nadungog, tanang relihiyon, imuhan na, tanang relihiyon na enroll na ka. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. But ingon si Paul, balik ta der 7, na naman ko Espiritu Ginoo, nakailan naman ko niya. Pero dili lagi ko makabuhat sa buot na kong buhaton. Lagi. Kaya bisag na ng Espiritu, kita mangyapoy magdesisyon, ang Espiritu ba atong sundon or ang atong pagkatawhanon. Di ba, amen? Nakabalo mo mga igsoon, kining atong lawas mura bag nagpanikad, basta maghisgot ang kanig sala. Kahinam-hinam na itong lawas. Tinuod na, no? Kabantay mo na naka-fasting ka, inig breakfast ninyo, 7 days pag yun ang fasting o niya. Dadon kas mang inasal? Nagpanghumot, palito, gisugba mo rin, ingana ang bation sa itong lawas, basta na ay sala nga manawag. Munang musunod ni siya dayon,
Dili ang imong lawas mo'y muadto, ikaw mismo mo'y magkontrol. Ayaw sunod dito. Kinalamian. Di lagi ko. Namiya. Ayaw lagi. Kapuya po, sige na lang. Tuwa. Isunod na lang, kay sige na lang, kapuya man God. Na, praise God, padayonon na to ni hapit ako mahuman. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala. So patay na ta, atong lawas. Anong namatay man tungod sa sala. Ingon siya, ang Espiritu kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kinsay naghimong matarong na to? Dili kita sa tong kaugalingon. Na may uban nga pamisahan, ganiha mga igsuon nga naminaw ko, sa oras nga basa. Kinadaghanan ko siguro itong mga kalaga, no? Unya, nilingkod na lang si itong gabasa, gapapuli na lang siya basa, pamisa sa kalag ni Angelo. Kaya kinadaghanan yun ang ibasa. Sa ato pa, pamisahan nato na sila, kaya basig, wa pa ni kaabot dito, kulang na lang usa ka ang-ang. Kita mo'y naghimo, parang mamatarong ang usa ka tawo, or ang usa ka patay, or ang usa ka kalag. Or sa atong kagulingon, no. Ang Diyos mo'y naghimong matarong sa tawo. Dili kita. Ang Diyos. Natsunod nimo ang tanang sugo sa Biblia. Pero kung wa ni anhe si Kristo, I mean, gikan sa Genesis, abot sa Malakay, gisunod nimo na tanan. O wa ni anhe si Kristo, di ka maluwas. Munang ang atong kaluwasan, wala sa atong matarong nga buhat o di matarong nga buhat. Si Kristo ang atong kaluwasan. Nakasabot na ta, amen? Ayan, verse 11. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Diyos, nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, mubhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Kinanindutan Mo ni pinaka the best mga igsuon nga gasa nga naangkon sa kinabuhi. Kanang wa na kay kwarta, wa na kay bugas, wa na tanan. Pero maghuna-huna na gani kag mahalangit, grabe. Wa agyoy pag-antos na dito, wa agyoy impierno. Wow! Langit na gini. Dinhis kalibutan, tanan nga imong gisudong, tanan nga imong nakita mo paluya nimo. Kapoy kayo. Amen. Bisan kaning kwarta kinakapuyan. Kusuga mo dagan ning kwarta, lisod kay gukod no. Madakpan ni mo, makabuhi na po. Nakadala ka milyon? Ha? Gipadaan ni teacher? Praise God, makapalit yung atop pa ni. Atop nang gilay ko lang. Sigo gunahuna, Lord. Sa asa mo ka niya? And then, ting! Asam tas Rachel, mo katukod na Church Sibilia, Shell. Praise God kayo. Ngidahan lang gini mo. Kana kayo sa'yo ko kung manglakaw. So, ang pinaka-importante yung kayo mga igsoon kini karon. Tanawa ang imuhang kaugalingong buhat. Ayaw sig panglantaw sa mga buhat sa uban. Unya, mahibawan ni mo nganong di ka palang tawon sa mga nabuhat sa uban. Kaya nga itong pagkatawhanon, muhukom dayon sa uban. Kabalo ka, mga igsoon, kung ikaw ibutang dire, madugay ni mong barog dire, ang imong kasing-kasing murag kapoy nakagdaldala. Kaya dili man pwede siya kasungot mo inaa. Kana makaingon kang grabe, makainiyang gibuhat, pero di na maoy naa si mong kasing-kasing, kaya ang nasa mong kasing-kasing luoy kayo, maluoy kag taman sa tawo. Tested and proven na kapila naming mag-meeting ng mga pastors. Unsay buhaton. Di, grabe jud si Lord. Kaya ang imong kasing-kasing yun, butangan yun na niya ka ng, dili na imuha lagi. Ang imong pagkatawanon, kuhaon na ni Lord, aron lamang makabalog yung kang mauni ang ngayan imong buhaton. Kaya kung imo lang pagkatawanon, na why mabilin sa church? Sila dito sa Bible School, why mabilin? Panglayas mo, pamauli mo. Pero ang imong kasing-kasing grabe jud kayo himuon ni Lord. So, kadtong iya sa Ginoo mga igsuon, atog yung paningkamutan nga atong mga buhat makit-an nato karon.
aron mahibaw tag kinsa maning akong sunod. Gasunod naman ni about manis paghari, di ba? Nakainomdom mo? Gasunod ani nga wali nga kinsay atong gipahari, na? Nangayog hari ning mga Israelite, ing kinsay atong gisunod. Gasunod na ni siya. Muna ni ang mga mensahe kinatibuk-an sa Ginoo. And then, sa verse 10, mga igsuon, apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong sala. No? Verse 11, kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Hesus, kita usab, banhawon. Verse 12, tungod ni ana, mga igsuon, obligado kita pag kinabuhi, dili sa tawhanon nga kinaiya. Kay kung magkinabuhi kita, nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayod. Kung magkinabuhi kamo, nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan, mabuhi gayud kamo kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Wait sa. Ningon siya, apan mabuhi gayud kamo, kung pinaagi sa Espiritu sa Diyos, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. So, dili ka kabiya, di ka kapatay anang salaa. Kung ikaw lang, kay ang Biblia nag-ingon, mapatay nimo ang pagkatawhanon, pinaagi sa Espiritu. So, ang Diyos gihapon, di ba? Kung wala gyud ang Ginoo, wala lagi gyud tay mahimo. Diha lang ta, kay moadto ta sa atong mga buhat. Kumusta na ta sa atong mga buhat? After this, mag-pray ta, magtapos ta. So, atong tanawon mga igsuon ang Titus chapter 2 verse 11 to 12. Titus chapter 2 or Tito kapitulo 2 11 hangtod sa 12. Ningon diha sa Titus chapter 2 11 hangtod sa 12, kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo. Verse 12, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan og sa kalibutanong kailibgon. So, ang iyas kalibutan, sagdi na lang na sila, ilahan na lang po na. Ang atua, di iya sa Ginoo, Muna akong nakuratan, makuyawan mga igsuon kon dili Kristohanon gyud atong mauban. Tanawas pagpangaligog dagat, kinabibuhan. Mayo masilag imposible kayo na malipayo no way tagay. Kita pagang Gerson nga ni, asa na mo Gerson? Idagan ibabaw sa tubig, nalupigas Pedro. Kaya gilangoy ni Bradane, unya gadala o kansa, bat? Unya kay pubya man na siya na. Pagsaghi doon, gadagan siya nga saglawom kayo ang tubig. Gikan kagbuntag, abot og hapon ang fellowship. Grabe gyud ang grace ni Lord nga lipay tanan. Katong wa naligo, pangutan ako na ako yang nalipay ba na? Nya Ginoo ang hisgutan, mga sala nga kaniadto, o nya katupong mga di magtotoo nga nakauban. Naapo sila, minaw po sila. Kinalamian. Napay katong di kayo maningog kay mga uwawon kayo, nahimong sabaan. Mura bag, bibo mo na gihapon ni mga Kristohano, di pa mo na gihapon. Hapit di manggawa sa tubig. Katong mga kaulion gaingana na. Murag di manggawas, alas 4 na kapin. Gato mo kanay yung mga anak maoy mo. Unsa to? Maoy mo hunat og kaligo o naghapit na noon mamauli mo hunat og ligo. Pati po na yung mga amahan. Kinagrabihan gyud nga fellowship. Onya, siyempre kay mas pastor. Takas. Nawad doon na tas daplin. Okay. Mga unta. Nanggawas tanan. Nalipay na itong naghuwat. Mamauli na gini. Nanghaon naman dahil pag humagpangaon na malik naman po.
Kasi mga asawa rin gagool, kaya dugayang na uli. Bantay gitu ron. Inga raw ito si Osa. Last stress na ba pananghel ni Conchita? Mauli na alas 3. Nya, kay hapit na alas 8 na uli. Kulbaan pag yun mo, kay niingong adto ra mag-prayer meeting. Kinagrabihan. So, mga igsoon, dili ta makaingon nga, di nagyud ko kagawas ani. Kanuman, ang grasya sa Diyos, dili ikaw, dili si pastor, dili mo silingan, dili mo asawa, dili mong bana, dili. Ang grasya sa Diyos, maoy mag-alalay nimo. Tanang paagi himuon sa grasya sa Diyos, nga alalayan kang makabiya, yung ka anang buhata. Kano sa aman na pastor? Ang grasya sa Ginoo na hibalo. Ano po kang magbuot? Tangtangon dayon nimo, di gyud ka katangtang o ikaw ra? Di ka kaibot diha. So naay grasya sa Dios mga igsoon. Ang grasya gyud sa Ginoo. Karon. Dinhi na. Doon ay mga tao nga nakakita sa buhat sa uban, unya moingon na dayon, wa na. Kalibutano na gani sala na gining ipahari ani niya. Mga too much spiritual po na. Spiritual pride ba? Nga feeling nila, sila ray matarong. Unya, naapoy, duha man gunang makasala. Ikaw nga, nagpakamatarong o kayo, nakasala po ka. O ikaw nga, nagpakasala po, tanaw po ka nila, mahokom na po muna ko. Puro na nakasala na, Napaminawag ayo, aron nga, kita mismo, hello, hinaot nga di kakita sa buhat na po sa uban. Ang imo na pamakitaan, imo kaugalingong buhat. Kaya nga naman, kung sa imo nakitaan mo, may panugilon. So kay ang uban na may gisigin mo tanaw, di sila mo imong mapanugilon. Karon, tanawa imong buhat o kumusta na. Unya mo na ipanugilon, di mo na buhat no. Dali na ta. Last scripture, Luke chapter 13, verses 1 to 5. Og mamauli na ta. Luke chapter 13 verses 1 to 5. Nana? Ningon dia, niadtong higayuna may mga tao nga didto misugilon kang Hesus, dira. Ala, nay mga tao nga niadto kang Ginoong Hesus ug naa sila gisugilon. Unsa kanilang gisugilon, Brad? Ningon dia, mahitungod sa paghari, mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. O no? Imagine tong pastor sa kuan mga igsoon katong unsa tong simbahan ba? 3 years ago nahitabo ni. Oh no, 4 years na kay before man to pandemic. Gasugod nagsimba, gasugod na siya gwali. Na inisulod mga igsoon niya gipusil siya. Patay gid siya. Gasugod na siya gwali. Siguro kung naata to, for example, ingani gawali ko niya na yung kalito sulod, boom, patay ko ani. Siguro ikaw nga na, diya galing ko, Lord, asa man ka, Lord. Wala lagi kagauban, wala lagi kang nagproteksyon. Ingon ka sa imo mga pulong, Lord, tumban, bitin, malala, di mo sa makainong hilo, di mamatay, pusilon, di buto. Di buto, malaki. Lord, di ba? Nahitabo sab na mga igsoon, atong basahon din sa Biblia, nahitabo sab na nga dunay nagsimba og naghalad sa Dios pero gipamatay. Diha mismo sa dapit nga naghalad sila sa Ginoo, diha sila gipatay. Nahitabo sad na en tanawan mao ni ilang gipanugilon Ginoo. Sa may ilang tawag ato? Jesus, nakaibaw ba ka nga dito sa Galilea, dahil nagsimba sa Dios, naghalad sa Dios, gipatay ni Pilato? Unsa kay tubag sa Ginoo? Tanawang verse 2. Apan maingon si Jesus kanila, nagtuo ba kamo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa sa ubang Galileanhon tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi? Dili, sultian ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mubiya sa inyong mga sala, mamatay usab kamo. Mamatay usab kamong tanan sama kanila. Na, mo na iyang gisultis mga nanugilo nila. Niya. Kamu diha nanumbong mo na ko. Riri, Rimard, Rick, Bernard, Milyone. Pastor, si
Jimar ba, pastor? Grabe kay kibuhat, pastor. Nang lungkab lagi tindahan, pastor. Nangawat pagod dito, nangawat gikurot gukuha ng kwarta, pastor. Nangawat pagyud, pastor, og mga biscuits. Gatuo sila mo entertain ko. Mao ba? Grabe mauta man siya pa isa-isa tog babayaw sa church. Pero human nilag sumbong lahi. Gatuo mo mas matarong pa mong Jimar. Sultian mo na kung di po mo mamiyas inyong mga sala, mga matay po mo. Na? Mo ning gisultis Ginoo. Makaayo ra mong manugilon sa magibuhat sa uban. Pero naasan mo yung mga gipangtaguan. Kung di mo ninyo nabiyaan, mga matay sa mo. Di ba? Mo nang karon mga igsoon kita na mismo sa atong kaugalingon, di na ta magsigig sugilon-sugilon pa ng mga kwan. Natural naman ang mga igsoon o naamang galing tayo mga i-confess. Pili po ng tao nga i-confess. Nimo. Matabangan ka, malalayan ka, iampo ka. No? Si pastor, di sugin lang. Ato manugilo na ng di kasaligan. Pastor, mas kasaligan ba ito siya? Dagway ni mo. Dagway, rabitaw! Napailain. Ingon sa verse 4. Mahitungod ni atong 18 nga matay dito sa Siloam. Kay, natumpagan sa tore. Naghuna-huna, baka mo. Kasi yung iingnan na ni. Kaya mga tao na siya nga tubangan. Ingon siya nga, naghuna-huna, baka mo nga kadto sila mas dautan pa kaysa sa tanang lumulupyos Jerusalem. Dili, sultian ko kamo. Nga kung dili kamo maghinulsol umubiya sa inyong mga sala, mamatay usab kamong tanan sama kanila. Na? Kinig yung tao mga igsoon, wag yung maayo diri nato. Namoingon kay tag hinulsol sa sala, ang kuna gyud Lord, wag yung maayo nako. Ang maayo ikaw ra gyud Ginoo. Ang kuna ba, Lord, di gyud ko kabuhi aning sala, Lord, kung wala ka. Si Lord mangitag paagi. Dili ikaw, dili si pastor, dili ni bisan kinsa. Kabalo kag unsay mabuhat ni pastor para sa imuha, hilakan jud ka, ampuan jud ka. Mo man ni kinabuhi namo. Amen. Hilak Diyos Ginoo nga naman. Ug di po nimo ihilak sa Ginoo bugatan manguga. Lord, kabuta in taon ni sa Antilos Ginoo. Lord, kabuta taon is divine. Nga naman, ang kada usa nato mga igsuon, mas dali nga makakita. Kabalo naman ta. Nga unsay mga buhat, unsay sulti, mao ni naa sa sulod. Mao ni iyang iyang naghari sa sulod niya. Kay mo man to'y musugilon tong iyang buhat. No? Karon kay imo nang makitaan manggod sa uban. Mabasa dayon nimo, pero sa imong kaugalingon di man kakita og makabasa. This evening before ta mamauli, kanya-kanya tagbasa sa atong mga pagkinabuhi. Kay kung kinsay gisunod nato og naghari, mauna siya ang isulti pinaagi sa atong mga buhat. Munang paninghuhaon gyud nato mga igsuon nga, Lord, tabangi gyud ko. Nga kining unod na kung sigihog guyod sa sala. Di ni niya madaog. Kay lig-on, mas lig-on ka nga naa diri sa sulod. Kabalo ka mga igsuon, sa una lisod. Lisod kayo. Pero tudluan ka sa grasya sa Ginoo. Kaya nato na, tungod kay dili man kita, kung dili ang Ginoo naghimog paagi. Ingani lang, pag makasa ka, be honest sa Ginoo niya, ampo lang yun, Lord. Lord. Yung sahir ba mga iso makasala, tadi ta kabati sa presensya sa Ginoo. Maunay limbong sa yawa. Why? Bisan pag unsay gihimo nimo, nagpabilin man kang anak sa Dios. Kay nahiusam man ka kang Kristo. So, makita ang atong mga buhat maoy nagsulti kung kinsa ta sa sulod. Hinaot mga igsuon nga imong mapilian gyud karon kung kinsay imong sundon sa sulod nimo og maunay makita sa atong mga buhat, maunay isulti sa atong mga buhat mga igsuon. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kayo Lord
sa mga mensahe nga among nadungog sa among kaugalingon. Walay maayo sa walay maayo sa among kaugalingon, sa among pagkatawhanon. Salamat, Amahan, nga pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Ang pagkamatarong nga imong gipangayo diri namo, dili namo mahatag, pero pinaagi kang Kristo Jesus. Nadawat nimo, o Amahan, ang pagkamatarong nga gipangayo sa balaod, nga di namo madaog tungod sa among kahuyang. Karon, Lord, nasayod kami, nga ang dili namo gustong buhaton maoy among mabuhat kun magsunod kami sa among pagkatawhanon. O Lord, ang among gustong buhaton mabuhat namo ni kung magsunod kami sa among pagka-espirituhanon diha kanimo, O Dios. Salamat, Lord, sa imong pagpangga sa kada usa ka namo. Gikan sa among mga kabataan, mga batanon, mga hamtong. Salamat kaayo nga kaming tanan. Tabangan nimo pinaagi sa imong grasya. Nga mosunod kami sa imong balahang espiritu ug paharion namo ang imong espiritu sa among mga kasing-kasing. Nga among lawas bisan kaniadto giharian kini sa sala. Dili na nimo sunod sa sala kay ang imong balang espiritu mauman ang sundo ni ini. Matag adlaw, O Lord, himoa ug tabangi kami nga magmatngon kami magbabinantayon nga dili nami makasunod sa among tawhanon nga maoy mohari kanamo, kundili mosunod kami sa King of Kings and Lord of Lords nga mao ikaw, o Ginoong Hesukristo. Salamat kay Lord sa imong pagdasig kanamo, sa paglipay kanamo. Og salamat, Lord, nga kaming tanan gipuy-an sa imong balaang espiritu. Lord, ingon ka sa imong mga pulong, ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Bahala pag aning kalibutana, way mo angko na mo, wa min na apil sa bisan unsa nga mga bisag unsa nga mga patigayon, O Diyos. Basta kay ang imong balaang espiritu ni agayod nagpuyo ug maghari sa among mga kinabuhi. I-bless ang tanan nga niya, kada pamilya, O Lord, kada kinabuhi, Lord, nga magsunod gayod, musunod gayod sa imong kabubuton. Dalaygon ka, O among langit nun nga Amahan, ug salamat, O Diyos, nga sa mga moabot pang mga adlaw, padayon ang imong mga pulong, mag-uban ka namo, magdasig ka namo, magapabarog ka namo, magapalig-on ka namo, magalahutay kami, uga, luya, kapoy, mahagbong sa sayop, sa sala, mapakyas kami, pero padayon kami mubangon, muhimog lakang, kundi nami makalakang, mukamang. Lord, ikaw magpabilin nga among direksyon, Ginoo, ni ining kinabuhi atungod kay gipalit namin nimo sa imong kinabuhi og hamiling dugo dito sa cross. Kanimo lamang, O Diyos, nang dungog himaya, pagsimbag, pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen and amen. Pwede ba natong palakpakan ng Diyos, mga igsoon? Thank you, Lord. So,